ko, animal ha. Ah. Kasi ganahan siya. Mo ba? Ayaw lang siya, shortcut. Maglahi, ito na kung perma taon. Signature lang. Tapad lang. Sige. Okay mga pay. Thank you so much. Nagit siya. Asa man ni salamat kayo. Dako sa kayo ko. Salamat ang tanan. Ana lang, ana. Kaplan buka na mo sa imong mga na kuan itong vitamin sa mineral mo to imong titaw or basta o gatong tea. Nalista mo to na ako. O basta duha to. Basta mo lagi na akong perma. O tea. So, ito mga pay. Okay na ba? Oo, siya na yung mutapag. Mo nagit na siya mamubo, mataas. Or siya ko ano? Or siya SHN ba? Oo, yan. Ako na mag-istoryahan si Tinay na, gahapon, lingko, ate, yun sa may mong gusto, ate, ka na i-listen ka na Time sa tarungan sa mga film. product, siya, product lang, dahil. Number sa Oo, wala nga SHN mo. ma'am. Oo, Same kita. maka-purchase kayo. Ano lang, sale yun? May Oo na, goodness. mga kanang kuan, kanang Time sa mga bay, ha? tagaan mo, makatunga si Ate Myrna Ugma, matagaan kay purchase naman Ugma. Di, sulod adlaw pa day kay hindi ka magsumba. Hindi mo sumba, magpamang-purchase, kuyog ni. Or amot lang mo din siya, pakuyog siya. Kaya murag iya pa man nga account ang gamiton. Kuli-kuli man. Problema pa tayo sa perma na ito. Ningo man siya ta kay niya so magstorya lang siguro mo. Unya ta naanin mo nahatag na mo sa kwarta no ni. Kanara. Unya ta ni. Nasad ko'y pag-ibig. Kuya Ben. Tapos ada ko na yung mga nasa inyo. Sige. Kaya nang ka ada lagi hunog na. Mo lagi ang ingon ko singa na mo kuya ha na ang kuan dala na ang amin na sa tawagin kuma. Kaya naman ko ng hospital kwarto. Thank you so much sa inyo mga bay. Tungod yun ni kaninyo. Huwag ako din ipalit o remember Kaya ni nanawag remember naman siya niyo. ato. Kaya na na ang kuan. Nara siya Siyempre, itigo na kung uban para mabalik na tayo yuta. Kaunigo nga Yuta kuan, sila. attorney. O nalibog man siya niya. Otro sa kung gitayan na sa English. O to na nga kuan. Mo to nga nga siya nga. Ano sa mga rin. Ako lang inang kuya. Sunod na po, basin na ugma, or kanos kalibre. Mau lagi, sus kalabira mas nang kain tao, murot ba to dayon to akong bit-bit. Basin na ugma ata. Kay awit ay mag-purchase man din ugma. Ay kuan day ta, mga ko pagod may tubig. Unsa man siya, karon ta mga kaw sa man. Ha? Ako, may na mo, tita, napamangka mo diha. Mutawag lang ko niya, ikaw man na mo niya. Sakto siguro man mo nga on. Okay. Sige kita, salamat kayo ta. Bye-bye. Naon ta ito? Mga tagkaon siya. Hindi pwede na siya. Isa na ata. Sige na siya. Sige na siya. Sige na siya. Ay, si Paul na yun. Naisip na. Ay, si Paul na. Kaya po ang mga si Paul na. Sige na. Nagkaroon na ako sa... Sa mga bahay kayo, fill up sa midiro. Ay, mag-fill up sa ako, di ay ako ra. Kawan, nanduwa ka gwapas. Kawan, nanduwa ka gwapas, luyo. Sir to. Dami dito kitabangan ng dala sa inyo. So, thank you so much, ganyan yung tanan mga bay. Utang kabubuto na kung ninyong tanan. Wala na ba na yun? Nara po ito. Kung ano mo sa word na tanong na English. Supposed na ako po siya kitawagan. Sabi sa tapos, kuya ako sa iyo. Sa dictionary. Siya, nalagay dictionary. Sige. Injus. Kay hindi lahi ko na magkaroon. Kay injus na. Hindi abot sa pregnancy or sa gamit ra sa iyang friend na attorney. Naaman diri ang Gusto niya control number sa akong cellphone. So, maputol na sad niya akong video na. Wala ko isulat daan. See you na lang po mga bay. Bye.